Okay, ato na to na-discuss ganina ang mahitungod sa private person ko no. Kini si Kuan. Kini si Juan Paulo Tantoco. Nya dunay nag-chat nako nga kanana ang wa may nabutang dito sa original police report nga ni Lisa Aranita Marcos. No, mao ni ang gisulting anti-clear. Atong klarohon na nga duha ni ka Kuan. Duha ni ka lahi-lahi ni nga documents. Kanang police blatter para maklaro na to ba kay aron nga kuan to. Ang lalisunon ani ang police blatter. No? Ang police blatter may lalisunon kay doon na may nigawas police blatter nga dunay ngan ni First Lady Lisa Marcos. Unya ang sunod ingon nga wala na di na mao. So ang ilang ang ilang gi controvert kanang maong police blatter but ang medical record ay wala controvert. Wala lali sa medical record. Ang medical record distinct and separate kana siya nga document lahi na sa police blatter para makahibaw lang mahigala kay doon na maging nag-chat nako mahigala mahitungod ani. So lahi ng medical record. Pareha ba nang kanang police blatter mo gawas dayon na. Example na nitabo karon. I-blatter man na. So mo na yung unang makuha but kini mahigalang pag medical certificate maulahi na. I hope kato na minaw to nako tong kuan ha kay aron nga makasabot siya nga duha ni ka dokumento. Kana mga medical certificate kining report mahigala didto sa LA nga nagmatuod na confirmatory test maguna kay nakita pagsud dito nga dunay cocaine. Inigblatter na mablatter gyud na suspected cocaine. But inigawa sa confirmatory result sa toxicology result that's another document. Nga gi-confirm nga cocaine gyud di ay anamatyan overdose sa cocaine apan duna ni sa megalar comorbidities. Kini si Juan Paulo Tantoco. Na overdose siya but duna po dai sa sakit dai sa kasing-kasing. Mo na say nahitabo mga sukintig paminaw. Para maklaro na nato nga duha na palihagod na nang naay mamatay karon. Ibutanta lang naay gidunggab. Kanang gidunggab namatay. Police blatter na adayon. Diha kanang adlaw na ay namatay na ay police blatter dayon or ugma. But ang autopsy result wa pa. At least kuan ba kay dunay nag-chat nako mga higala nga ni kuan pod ni nangutan na labot ana. So ako lang ipasabot ngadto ni ining maong nag-chat nga lahi na siya ang lalisunon ana ron katong police blatter. Kay ang usa ka police blatter naay nga ni Lisa Marcos, ang usa kuno wa. Asa man kuno original ana. Na sige, atong i-discuss mga sugiti paminaw at least maklaron to ha para nang naakaroy gisumbag. Example lagi, kulata. Pag kulata na pablatter ka o muling incident. O blatter di man mahitabo ana, mo na buhat sa pulis. Pero kinahanglan kang magpakurasyon, madto ka si MC or madto ka si Vicente Soto, tagaan ka og laing document pag matuod nga naay mga contusions, nga naay mga bunog ka nga naangkon sa pagpangulata. Straight to the point. Okay, laro nga maklaron to ha kay kinini ang masabtan to ba nga lahi-lahi ni nga documents no kay para maklaro no. Okay na ka Brad, klaro na nimo Brad. Ako lang nga katawa mga sugintig paminaw ha kay aron makwanta ni. Sige. Now, ang sunod na tong hisgutan kay miingon sa dili man appeal. Di ba ang punto mga higala nga dili appeal sa entourage kadtong si Juan Paulo Tantoco. Okay. So, at least klaro ba? Ngano may kanto pagpagawas ani paggawas ani March 8 pagod. Pag March 8 report day nga kasama nag-report ani ang New York o ang LA Hollywood LA News. Mo'y nag-report. Unsa may report sa Hollywood LA News? Akong basahon nga gikot sa Rappler. At ano ba klaro ba? Kay bingon na diboy appeal sa entourage. Kano mo take mag 4 months? Una pa ipaklaro nga ito appeal sa entourage si Paulo. No? Atong klarohon na. According to Hollywood LA News, sabi saya pamatod pa sa Hollywood LA News. So, ilang balita dito sa LA. Tantoco was in the US as part of First Lady Liza Aranita Marcos' entourage at the Manila International Film Festival, which was held from March 4 to 7. Klaro ha, dili na
balita nga gikan sa mga vlogger. Dili na balita nga gikan sa news outlet gikan sa Pilipinas. Balita na sa Hollywood, LA News. Ilang balita dito sa Amerika. Gibalita man dito. Nga naman tungod sa elements of news nga timeliness. Ikaduha, kauban sa entourage. Nakita ko na manghigalang kasi sayaw pa dito pagkagabi eh. Nangaon pa. So, balita yun. Nga namatay sa hotel. Kana ko mamatay sa hotel, may gala, unusual magugay na. Labi na kanang US. O sa ako nag-explain ako dito ko sa Australia, may gala doon na may namatay dito mga sukintig paminaw, timing mga Pilipino sad good ba? Ana. So mo day procedure nila kung mamatay sa bahay, i-autopsy gid na indekin. Unya tan-awon ang toxicological grabe sila kay kwan ha kay lisod man ko kay basig o mamatay sa ospital panalitan nada sa ospital kay na sakit dito namatay and at least gideclare sa doktor. But kung namatay sa balay, ilagay nang i-autopsy nya ilagay nang tan-awon mahigala napay toxicological exam nga himuon para nga klaro nga wa ni foul play. Natural na dito ni mga nasod Amerika kanang Australia kanang Canada mo na ilang mga procedures dito. Di pa sa ato diri nga naiklaro na gyud nya ipa-autopsy di pa-autopsy kito bitong tiguang bitaw dito nga kwan na autopsy to pero wa ta ka kuha pa sa result hantud ron. Ang tiguang ba nga na putol ang liog ingon kwan na nagi kwan sa iro. Sagol sa tinapulan manghigala ba bida. Dito dumanhog ba? Pero sa ila, as a general rule, sa ila day, automatic na. Automatic. Di na ka mo request, automatic. Nyap, nga naman, posible ba? Nga namatay na diha, basic foul play, nag-claim ang insurance. So mo na kining kamatayo ni Tantuko nga naa namatay sa hotel, of course, 44 years old namatay sa hotel, automatic na nga imbisigaron. Automatic na nga mabalita. Nga kisama nag-ingon nga entourage siya, ang LA News. Mo nag-ingon. So, inigtubag ni Auntie Claire, kaya naman mahigala mo na kung gingon, ang namasangil nga kini naa si Lisa dito, kauban sa entourage na ay dokumento, na ay picture, na ay video. So, ni-present ni Auntie Claire nga yun sa sayop na, wala dito dili entourage. Asa may imong pakita pa, substantiate ang imong istorya. Kaya kanagod mahigalang istorya rawa kay resibo, istorya ra imo. Mas katuhan ning ni-present nga doon ay resibo. Ha? Straight to the point. Na atong balikan mga kagalaan. Og dili appeal sa entourage. Nganong ni take man og 4 months in town nga paglimod ana day? Pag March 8, automatic uwa kay gitaguan ba? March 8 namatay kadto si Juan Paulo Tantuco kay nag-uban sila March 4 to 7. So pag March 8 namatay, nganong mo take man siya og kanang 4 months una pa ingon nga dili na kauban sa entourage. Lahi day nga hotel. Ano man? Di man na pwedeng taguan nyo niya wala kay private person. Ako nag-explain ganina ha. Dili mahimo na. Nga imong inon private person. Unsa man dito sa si Michael Jackson. Kadto sa si Houston, si Whitney Houston. Mga private persons na pero tungod kay mga prominent persons ka na. Report yun. Sa may natabo. Kanis Michael Jackson no? Si Michael Jackson, pagkamatay ni Michael Jackson mga higala, automatic na nga pahigayunan yung toxicology examination. Nga naman, unsa may namatyan? Unsa may namatyan? Di ba na pala sa ato ha nga mamatay? Wa na, patay. I-declare patay kiwa na. Dito sa ila, mamatay manggagani. Og nakas balay mamatay. Og nakas hotel mamatay por bida. Daghan ng procedure anak nga nganong namatay ni. Ha? Unya natural na nga mangutan na gyud. Kinsa may last touch ani? Kinsa may kauban ani? Sawa pa mamatay, natural na. Ha? Una ko example ninyo, namatay tong usa ka tiguang diri sa motel. Kauban to babae gipapangita nato ang babae, that's procedure na kana mahigala, proper procedure na. Kay namatay ko tong lalaki sa may namatyan, basi dunay foul play. Pangita ato, di ko kalimot alas binji akong pakuha ng report, gipangita to babae. So dito sakpan na babae day. Kaya na may CCTV. O katubabayan na. So, resulta yun nga, nagduwa sa ni tatay ko no dito, kuhan, wa kagwanta, ni hangos in taon mga higala itong tiguang. Ha? Kaya na ba? Imo pagitawon, so kini namatay si Juan Paulo Tantuco, of course, kinsa may kauban ani niya. Basig doon na foul play. Dili pasabot nga itong pasangilan ng kauban nga maoy mao hinungdan nga matay ni, but posible nga siya'y makasulti, makanarate, makapatinaw sa mga pangutana nga nganong namatay kining tawhana.
Straight to the point. Ay kini si Michael Jackson, may gala kini Michael Jackson. Sa mga makailaan ni may gala sikat man kaini kini ang mga kanta. Daghan kayo sa may nagkantaan ang kuanday. Heal the world, make a better place for you and for me and the entire human race. At nga katawa-katawa may pasinsa naman sa kong tingog ha kay ug ako kung patukaran diri Michael Jackson god. Kining mita mo badlong ko na mo na mapugos tag kanta-kanta diri bisan tuod og sakit dunggan siguro ni akong tingog ninyo. Kana may gala daghan ni kanta Michael Jackson day oy. At sana mga daghan kay no, kana bang danceable kay nga mga songs. Pero kana usa na ko ganahan kanta niya, di ba? Isa ni kanta na din no. Kanang kwan, there's a place in our heart and I know that it is love and that place, ano ba, no? Kaya tabangi ko kanta dili kibe. Pero sikat kay kanta Michael Jackson yung ngigay. Heal the world, make a better place for you and for me and the entire human race. Induta eh. Pero pag kamatay Michael Jackson may galab, i-autopsy yun. Check mga kaigalan, toxicology exam gyapon. Unsa may result sa toxicology exam ni Michael Jackson? Namatay siya mahigala kay tungod na overdose pod. Pero dili ang naka-overdose niya cocaine, na overdose sa pain reliever. Kay tingali ito Michael Jackson, hilig ka pain reliever, no? Unya, grabe ang US kay mutanaw sa unsa nga matang sa pain reliever ang giinom ani. Ay mahibaw-an nila ay katong propofol kuan no? Accidental death. Mo toy nakakwan overdose sa pain reliever. Ngilngig kay ng ilang mga kini niyang toxicology exam dito sa Amerika. Mahibaw-an kay gyud. Nailain pa kadto si kwan, kadto si Whitney Houston, ha? Kada si Whitney Houston tangilngiga na mo kanta ni Whitney Houston. Mo na siyang mga Lady Gaga ba kingig kay mga tingog kana sa si Beyonce no? Beyonce ba nga na? O ipakanta nila kana bitawng mga tarawa gani compare mo kanta ni nila tangilngiga. Kana si Whitney Houston usa na sa mga banggiitan kay mo kanta kana ila bitawng national anthem bitaw nila ipakanta nila nga mga sikat na kay mga singers. Kanang Star Spangled Banner ngilngiga mo kantang Whitney Houston eh. Oh, mo na mahigalag ang iyang kanta ni katutong ano nga and always love you. Murabag ka nang imo lang imagine ba nga kanang nabagot bitaw ka sa duwa nga syatom. Diba mo na, and I'll always love you. Imagine na yung mga nabagot ka sa syatom ba? Pero pagkamatay ng Whitney Houston, mahigala, gi-check ang toxicology result ni Whitney Houston, mahigala. Namatay siya tungod mga kagalaan sa tinaka kuan niya day. Nahubog no? Alcohol. No? Drowning due to intoxication mahigala. Unya naligo to sa stab niya. Nahubog ba? O mahibaw-an gyud kaki. Mahibaw-an ka gyud sa hinungdan niya. Grabe dito kahitik mo kayo. Mo na mahibaw-an ka nga namatay ni kinini ang namatay ni tungod mga kagalaan sa kahubog. Alcohol may namatyan. Muna mga higala nga klaro dito ka matay sa US, maibawan ka dito. Pero ngilngiga, nagtanaw ko sa kanabitaw mga inauguration sa mga president sa Amerika indagan o kanang mga kwan. Kinis Whitney Houston usan niya believe kay kung kanta ani sa kanang ilang Star Spangled Banner. Taasa na nagyugtingog. Kadto si Lady Gaga day taas po tingog. Kana si Beyonce gipakanta man na. Pero tan-aw ko matay grabiha si Whitney Houston kanta no kana bang so yung kanta sa Amerika kana bitang ilang kwan oh say can you see
By the dawn's early lights. Kaya ba? Kung bitaw ka ng ilang national anthem? Ha? Ako lagi katawa-katawa mga kaigalaan. So, ang ilan dito mga citizens matay labi pa anak kon. Check yon. Mao po yung hitabong ining Paulo Tantoco. Pagtan-aw dito, ang kanang police blotter, klaro ko lahi ng police blotter. Mao na roy gitan-aw nga doon na kuno'y tampered kuno tong usa ka police blotter. But kining sa resulta sa ila mahigalang medical result nga nagsulti nga kini mahigalang namatyan ni Juan Paulo Tantoco overdose mahigalas cocaine. Way lalis ana. Overdose sa cocaine. So karon ka na overdose man sa cocaine, namatay man, mangita tangi kinsa may iyang mga kauban. Diha nang laay. Yahay na may galang anong nahilaw mang Malacañang sa dugay panahon? Ha? O maingon ka mga higala nga dili appeal kini si Paulo Tantoco way appeal sa entourage. So imong gi-controvert i-controvert ng allegation. Kay pagingon pa si Paulo Tantoco appeal sa entourage ni First Lady Lisa Marcos. Unsa may ebidensya? Ang LA News mismo mao ni report. Gikot na sa reply unsa gingon? According to Hollywood LA News, Tantoco was in the US as part of First Lady Lisa Aranita Marcos entourage at the Manila International Film Festival which was held from March 4 to 7. Ha? So gireport na sa ila ditong outlet sa Amerika. Unsaon man nimo na pag controvert na? Obi ka way labot sa entourage, pakit ami kinsa may labot sa entourage, pakit ami, ha? Straight to the point. Kaya ang allegation, appeal sa entourage na ni Lisa Marcos na ay report sa LA News, ang amag pasangin lang nimo nagpamulitika ng LA News. Ang amag mo ka nakakahiya. Nakakahiya dahil ginamit yung sa propagandista, yung pagkamatay ng isang prabadong tao. So kisa may nakakahiya, kining LA News. Ang mga obstructionist, apilo ni mo ka obstructionist tong LA News man to, fair man tong ilang balita dito. Straight to the point. Nganong fair? Because dunay namatay, of course, ibalita yun. So pag ingon ng declare unta nga, way appeal na sa entourage. Okay, kinsa may appeal sa entourage? Pakita mi dayon og lista. Niyo na wala appeal sa entourage di ara ang appeal ay. Ipakita ngano wa man ipakita ni Ate Claire day. Aron nga imong kay imo kung timbang-timbangon mahigala asa man kamo tuo. Appeal sa entourage o way appeal sa entourage. Di naman na mahimo nga sultira kay kanang testimonial evidence mahigala adto kas korte ang iyang probative value sa evidence ubos kaayo. Kinalantag dunay supporting gyud nga mo substantiate siya. Naabay physical evidence. Naabay documentary evidence to prove nga wa si Tantoco appeal. Now, wa dili sa appeal sa entourage. Bipakita mi kinsa may appeal sa entourage. Kay basig dili si Tantoco ang iyang asawa, sige sekretary ra ba iyang asawa, cabinet secretary. Ha? Gusto mi ba way appeal sa Tantoco sa entourage kay kinsa da ining appeal? Pwede ba mi pakiton? Wa ta pakita. Ha? Muna magtan-on mo na ang declare mo ba kanang siya mismo in fairness ang declare no. Bugada guni. So kasabot ni siya actually. Nahunaan siguro niya bida paitan ni kita'y pasultio rin ni Wata. Ikaw mismo, dili ka konbinsido ba niya? Ikaw may mo atubang? In fairness, Auntie Claire, may kailang medyo naalanganin gini siya po. Kada bitong musulti ka nga, wala, niya tanawang naong Auntie Claire, mura yung kakataunon, mura saga. Paminaw ko sa pato sa press conference at tubang itong sa amin ba niya? Saan ko pagsultihan ka na murag okay na murag tinuod na yun ako isulti? Sa itong pagtagad ha, atong i-discuss mahigala kini mga punto. Kaya ito naman isgutan ganina tong private person, di man na magsilbi. Ikaduha, kining dili appeal sa entourage. Ikatulo, kana na ang lahi kuno nga hotel, kana alibay man na. Tawanan po ning alibay nga dipinsa. Ha? Ika-upat ka ng police blotter tampered. Okay. Sige, atong tagapagtagad. Nahon ta sa ni mahigala kay atong sunod-sunod man. Dili appeal sa entourage. Now, ang dakong probahunon anak ron, ang Malacañang maoy muhatag og musubstantiate sa ilang dipinsa. Sila may muhatag og ebidensya kay ang pasangil appeal sa entourage. Kinsay nag-ingon? Ang nag-ingon ang LA News.
ang balita sa Amerika. Ikaduha, naa sa nakita dito atol mga higala sa pag-promote nila sa Manila Film Festival. Nakita dito mga kagalaan, no? Ang pag-promote dito sa Hollywood. Nakita nagkuyog sila. Ikatulo, nangaon sila. Nagtapad sila pangaon. Ikaupat, nagsayaw-sayaw. So karon, mo na ebidensya nga entourage kini kauban mo. So, pag ingon nimo nga dili kauban sa entourage, kinahanglan kang mo present, ikaw may mo present para mo tuo mga tao. Asa man ang lista sa entourage? Okay mo ni ang official entourage mo ning lista. So why appeal tanto ko kisa may appeal ng asawa? Kay cabinet secretary mo ni. Ha? So ngano ni ba ipakita ang ilang lista day? Kay basi ilang ipakita ang lista makita ang asawa ni Tantuko mo i-appeal, di natural kauban sa Tantuko mga higala. Kaya talawa kita ninyo, pag-ingon nga, why appeal sa entourage? Pwede ba may, ang follow-up question sa report today, pwede ba may makakita? Why appeal sa entourage? Pwede ba may pahibaw dahil, kinsa naman dahil ang appeal? Di po na ipakita, kay basig doon ang asawa ng Tantuko. Ha? Kay ligon man ang pasangil nga appeal sa entourage because ang LA News mo nag-report. That's number 1. Number 2, nagsayaw-sayaw sila pagkagabi eh. That's number 2. Number 3, nangaon, tapad pag yung pangaon. Yung anak kasuod. Kay kanang pagpangaon ninyo, kanang paglingkod landaan, kanas buiki o kanas maiki, mga graduado man ng psychology, mahigala, kanang lang paglingkod, ang sitting arrangement lang daan. Anak, doon na meaning, oy. Ha? Straight to the point. Kita ka kay bisa pag mangaon karon, mag-uban mo dahil paduol ka pangaon, ibutanta na abot na itong mga officials diri ka. Pantay maka, asa maka mukha, asa ka mulingkod, asa ka kwan. Na may mga protocol, ana. Na may mga dakog meaning ng distance, oy. So sila'y nagkuyog pangaon, nagtapad pa. So kung muimon ka nga way labot sa entourage, muhimo ka og unsa ano pag-convince, dili kay istorya lang, kay kanang istorya lang, og sa korte pa na may gala kanang testimonial evidence, manghod ka na sa ubang matang sa ebidensya. Ang iyang gibugaton, ang probative value niya mga sukindig paminaw. Ato sa giuna ng entourage sa trabaho, nya human nganong hilo man sila, namatay bisa pag ka, way appeal sa official entourage. Ang question, ang iyang asawa, nga cabinet secretary, wa bay appeal? Muna dako pangutana ikaduha. Bisa pag way appeal sa entourage, imong gikasayo-sayo pagkagabi ikamong kuyuga. Nangaon mo, nagtapad mo, namatay, walang kay pagkabana. Nya nang usa ka Pilipino nga namatay abroad, walang kay pagkabana. Kita gani, uno na yung mga OFW mamatay. Straight to the point. Ang gobyerno sa Pilipinas mong pagkabana, agyo ka ngano mo sa may namatyan. Ngano namatay man yung mga OFW? Natural na nga mong pagkabana, pero kini nani wa dahil yun. So dakong katingalahan ba? Contrary to human behavior, my God. Straight to the point. Ha? Yes, Clear Castro, kasabot mo siya anak niya, mo nang tanawang naong Clear Castro, mo basag kasultion, mo kadilion ba? Huna, clear bida. Sabdan pa na ako nga ko, di ko dawat in trabaho. Tama. Nasayo-sayo lang pagkagabi. Asa mo tulong? Nasayo. Kaya ni kanta pa ni si Paulo Tantuko may nagkanta. Okay na. Sige. I will survive. Astang induta. Gani, pangaon. Nangaon pa, tapad pangaon. Nangaon ha? Okay, free sa dong. Tagsa sa dong ha, kining sayo-sayo sa dong. Anya human ay sa giditso ang katong kaon-kaon. Tanaw ha, nagsayo-sayo, ligri sila. Tingali una ang panihapon, usap ang sayo-sayo siguro, oy. Kay kaon-kaon ba, busog-busog, pagkabusog na, inom-inom, no? Di ba, kay? Kaon sa dan, sige, katulad sa panihapon, daan no, may, panihapon lang sa panihapon. Lagi tala ni katawa, ha? Tawa sa ba to, balik ko nung panihapon, bigamay. Tanaw ha, ang pagpanihapon, tawa, mauna yung tapad eh. Imagine na nang magtapad mo pangaon, niya namatay na,
Nya mo hilom lang ka. Bisa pa ibutan ka lang, sige, granting for the sake of argument that Paulo Tantoco was not, walay appeal ni anang entourage nimo. But namatay siya, wala ka mo tingog. Okay ka lang, hilom pa kastirana. Oo, nya ang pagpangaon mahigala ka ng kanabangan ikaw ginitapad og pangaon. Ngano ba na day? Inana mo ka suod? Nitapad yung ka? Eh, ganun mo yung istorya ko na mamita ka ng sa table bitaw, na. Di ba kapatakag lingkod ko na. Para ba na doon na invitation ba ka na? Labi na invitation na birthday or ka mga dinato bitaw day? Nga adto ko ni held sa mga hotel bitaw. Doon na yung mga usher, mga usherates na mo guide ni mo. Asa ka palingkuron? Gawa, sumingon niya, lingkod na mo bisag asa. Kana mo yung lingkod ka bisag asa. Mangita magkag-asa ka dapit na mulugar kasi mong kaugalingon ba? Na doon na kay ka-istorya-istorya. Pero doon na yung mga usherates na mo guide, nanay designate nga table dito nga, at least ka mo magka-istorya ba? Kay kabantay ka kayo mo, adto po kag table po usahay nga, wadyo ka kaila bisag gamay, sus ginoo ko, unsa ba ning tibula mo? Ang kanang inigkaon nimo sa kanang pagkaon nga lami, murag higop ni mo sabaw murag kag matukan. Mangita gyud ka na kay kaila, ha? Kay inigkaon nimo kon ba? Sus murag lami kay kaon ay. Pero kanang wa kay kaila nang usa ka table o kay kaila unya labi pag sa mga pagkauna din oy. Nya labi usahay bitaw dita kasabot sa kaning pagkauna no. Nya maniid ka ha. Diyon sa kanya pagkaon speakers na. Ato lang ng giagi katawa mga higala ha, porbida. Kano, nagtapad sila og kaon. So, umayon ka nga way appeal sa entourage. So, bida mo na manalibog yun mga kanyang day. Usa may mo pagnigar karon, way appeal sa official entourage. Sige. Kinsa may naa sa entourage nga official. Ha? Kay wata kasabot na kini si Tantoco, posible mao gini ang suod ni Lisa Marcos. O siya may itudlo, may kanang sekretary, posible man day mo ka nga, ayaw lang ko kako itudlo kay kanang daghan ko kuan na ako lang asawa. Pwede man day. Pero iyang asawa dili mo isuod yun. Pero mo iyang gipatudlo, pwede man. Ha? O nagtapad ko sila niya man namatay na imig katapad og panihapon. Nya walang kay pagkabana pagkaugma. Oy, that's contrary to human behavior. Straight to the point. Ha? Kana number 1 ha, entourage. Ang nag-report ang inyo. So ikaw ug mayon ka imo nang supakon kanang maong allegation, kanang maong report, muhatag kag imong ebidensya. Ikaduha, kanang hotel. Dili man dian maong hotel, asa daing hotel? Ibutang day. Dili in fact kanang hotel kanang Beverly Hilton Hotel, dili na maong hotel nga naa sa Lisa. In fact, di mao no? Ipakita dayon didto ni sa hotel nga kani nga hotel ang iyang gikunan. Asa man? Kay kini ba defense of alibay ra ba ni? Atong tan-awon kay kanal bang depensa sa alibay, weak ra ba na ang depensa? Straight to the point. So asa man hotel lang di ba pud mo provide ay? Wa man sad. Kay basig dili mauna nga hotel be, pakita mi asa day nakabook din na si Lisa Aranita Marcos para nga ma-convince sa publiko ba? Nasayop din ng inyo oy, wala din ang hotela oy, ha? Kay imagine na ha, duol man sa tinuod ay nga naa giheld ang activity, naapog ka diha magsaka. Kay hasol man na kayo mo adto pagkaglaing hotel. Kini mga abogadong naminaw nako karon, di ba na MCLA, may MCLA Waterfront Hotel. Mas nindot man naa ka, labi di ka taga Cebu. O taga Cebu ra ka maapil kag MCLA or maapil ka og kanang convention, da uli la ka sa inyo. Pero dili ka taga Cebu, naaman sa Waterfront, ana ka sa Waterfront magsaka. Kung doon na pa'y bakanting kwarto, mas may naa ka diha, naog ka silong, apil ka sa convention. Kaya lusod ba kay Waterfront ang convention, adto ka magsaka sa Shangri-La, kalayo. So mas katuhan nga naaman sa Tantoco nagsaka diha, kay naaman ang activity diha. Nya asa man day, kuming ka nga wa, dili pa hotel, asa man hotel ah. Pwede ba ning mapahibaw may kung asa nga hotel? Ano wa man pod? Dapay lain oh. Dapay lain. Kining police blotter day, tampered ko ni police blotter. Pwede ba ming tagaan og hain man ang dili tampered? Kalisod man kayo niya, tampered na din mao nga police blotter, kani mo mao. Bitaga imi kay ron nga mas ato bang i-counter kanang mga fake news, di man na maunang fake news, atong i-counter
kanimo oy tinuod nga news. Tabangan nato unta ang Malacañang baday. Kay na may mga media nga nasa tunga nag-agi ba? Nasa tunga nag-agi. Taga-imi sa asa may original gid ani. Do na bay communication ninyo from Malacañang to the kinini ang Beverly Police? Nya mo ni pag aron nga makuha nato ang kanang legitimate gyud nga police report. Unya nakuha nato kanang legitimate gyud nga medical record. Asa man? Wala pod. So nabutang ni mga higala nga way resibo ning pagkaistorya ha. Kini ako lang nang giagay kato katawa makailan medyo hungaw ang presentation ni Attorney Claire Castro. Hungaw. Pero ako nagtuo nga nakasabot siya ana. Di lalim baya pod sa part ni Attorney Claire nga padipinsahon ka og usa ka buta nga medyo alanganin daan ba nya mo dipinsa ka tanawa ko yang naong inisulti niya mahigala mo rosag duda ko na practice ko sa amin may tanaw na ko bigsak mo na ba na ang iyang theory ba kinahanglan nimong tuuhan nimong theory nga mo lang tinuod. Kaya kanang mahibawan nga naman musulti rin bitaw nag-uban mi na may mga video ang inyo sinipot man tinuod kauban to dili to official entourage ang kauban sa official entourage ang asawa ana nya na Asia diha wala kay gitago ba wa kay angay kabalakan tinuod to nga ana so diha may pagka in fact pagkamatay giadto ginamo normal man na day namatay pagka ugma so dito ko akong gikuan kay amo ging kauban gisusi na magipaluna na mo dito wa mapasabot nga nagdrag siya na kukin appeal wa may appeal pero nagdrag siya kana kung dili gyud kakuan ha wa kay guilt sa gamay ba ang problema na doon na kay guilt gamay kay utlo sa kang kuan kay associate man tao na kamo laging kuyuga kamo laging palihan lagi mog balhibo di ay pero wala kay guilt ana di way problema kontra sa murag wa na hinon magkadimaon ning tanan ba bida kalapsaw kayo tinuray lang ha kining maong press con og atong hagpaton ang punto por punto lapsaw hungaw kayo hungaw pag ingon nimo police blotter di mao taga-imi sa mao aron nga atong isabwag ang tinuod tabangi mi kamo man may Malacañang kamo man doon na resources ayaw may ina nga pwede kayong mag-imbestiga doon sa New York wa man ni plite gani supplyin na lang mi og kanang klaro bantay ka day ayaw may ina nga kayo pwede kayong mag-imbestiga pwede kayong pupunta doon sa Beverly Hills at mag-imbestiga puya ana wa na gani mi ginot gani mi gasolina na tay padangan tos Toledo reporter. Pag ingon nimo nga fake news na kana siya nga maong plus blotter di na mao. Kay ang mao nga among nakuha official mao ni ay. Tabangi media. Aron nga sige mao ni nakuha okay mao na ti isabuag. Dili kay mo ingon nga gipalisod-lisod na mainon ta. Kana way appeal sa entourage, taga-imi sa lista kinsa may appeal sa entourage. Ngano di man may tagaan? Nga kana mahigalang entourage sa gigastuhan man sa Philippine government ang kwarta nang gigasto sa Philippine government asa man transparency. Pagingon dili man palihag hotel, asa man day nga hotel? Hay mang hotela sa nagsaka basig silingan ra nga hotel. Kay kining depensa mahigala nga alibay weak ni nga defense. Na kay prove na duha ka elemento nga i-prove nimo aron pagligon ang depensa sa alibay. Basin wa ni tugan nga butanta lang lain nga hotel. Unsa nga hotel dili tugan kinahanglan walking distance ra. So pangkan pag-istorya ko imong evaluate ning press conference ni Auntie Claire bida kahungaw kayo gyud, no? Di man kanang pwede niyong imbestigahan doon. Ayaw na lang naman kamoy kopya di taga-imi kay aron nga among isabwag atong batukan kining fake news. Hindi kin kuan mo kung mutabang mig bakigbatok sa fake news. Kani mo itinuod niya police blotter nga nakuha sa Malacañang by official record ni official communication gihatag mo na. Hindi kami ngun nga dili na mao. Nyahay man ang mao. Gibasa niya day itong kuan kuno kutob dinhi. Wa gid ipakita sa screen. Katong picture hinuon gipakita sa screen nga sayon naman nga mag-photolab gani kamaom gani ko ana.